tulido ma. Wala, di ba buntot na tulido ma? Ambo. Takar mo ka. Ambot na na. Mauna na yan oh. Mabito na ma. May laing buntot makita ma. Asa ma? Okay. Agitag. Kana? Pagpala na eh. Puti. Oh. Kita na kayo lagi. Mabito na kung ingon ni mga mauna na baro na puti. Solido? Oo. Naina, mas di makita ma. Luyo pa ang buntot nga. Huwag man tigagay ang buntot. Agat. Dool rin man oh. Ito lang yun ito ang taligaw. Ito ka sa dagat. Iwan paggabi, maligong dagat. Inumbog ko rin. Di kita manguli. Kaligo god. Nita oy, wala may kaligo jud. Ito na yun. May kog mugod ka din maligo binya daghan ang motor. Ang agian. Ang tao dira. Risk driver. Oh jud. Oops. Uli na mi guys. Yan. Update mo guys. Update na mo guys. Hantod abot mo tiloido. Balik ko dari pohon guys. Kaya mag-ani ko sa akong tubo. So, nalaya lang. Mas kainit. Grabe no, bisan ang tubo ba? Nilaos. Ha? Wala na gyud. Ito yun na lang din natam ni. Tarong. Dara. Dianan padong Dumaguete. Bye. Tanaw lang mo sa reels, makita ninyo.